Mga kaigsuunan ko diha kang Kristo. Kung kamo magpadako og bata nga naa sa edad nga 2 o hangtod sa 3 ka anyos, mahimo niya silang madaot sa paghikaw og delikado nga mga butang sa balay. Pananglitan, naihilo sulod sa inyong balay. Bisag ang mga ginikanan moingon silang mga anak, dapat dili gyud nimo imnon kini, sila dili makasabot niini. Mao nang taguan sa mga ginikanan ang mga delikado nga mga butang o tagtangon kini nila silang mga balay. Ilang sugdan sa pagtangtang sa mga delikado nga mga substansya sa balay aron nga ang ilang mga anak dili madaot. Mao man sad ni imong buhaton, di ba? Apan sa Biblia naay katingalahan nga utang. Mao kining mahitungod sa kahoy sa kabalo sa maayo ug daotan. Gibuhat sa Dios ang tawo gikan sa iyang kaugalingong imahe ug higugma niya ang unang tawo nga si Adan pag-ayo. Iyang gibutang ang iyang hinigugmang si Adan sa tamnanan sa Eden aron mabuhi. Apan iya usab gibutang ang kahoy sa kahibalo ug sa maayos ug sa daotan didto usab. Pero kung si Adan mukaon niini mamatay gid siya. Si Adan ni kaon gihapon gikan sa kahoy ug siya ug ang iyang kaliwat tanan mahimong makakasala nga kinahanglang moatubang sa silot sa kamatayon. Ug nganuman nga ang Dios may butang sa usa ka delikado nga kahoy sa tamnanan. Wala ba kahibalo ang Dios nga si Adan mukaon niini? Maong kini ba nagpasabot nga ang Dios dunay wala na sayran busa dili ta makaingon nga ang Dios nasayod sa tanan? Pero kung ang Dios nga gamhanan ni butang didto sa kahoy bisag nasayod siya sa tanan, nagpasabot ba kini nga wala niya gihigugma si Adan? Of course dili. Nasayod ang Dios sa tanan ug ang iyang gihigugma pag-ayo si Adan. Mao nga iyang gibutang didto ang kahoy sa kahibalo sa maayo ug dutan. Karon, mao kini ang ikalima nga sesyon sa mensahe sa krus ug karon akong i-explainar kaninyo ang mahitungod sa probidensya sa Dios sa dihang iyang gibutang ang kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan ngadto sa Eden. Ako nang hinaot nga inyong maamguhan ang probidensya ug gugma sa Dios nga naa sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan pinaagi ani nga mensahe. Ako may panalangin sa ngalan sa Ginoo nga sa pag-amgo niini mahimo kamo mga anak sa Dios nga nahigugma kaniya sa kinalawman sa inyong mga kasing-kasing ug paghigugmaon usab kaniya. Mga kaigsuunan ko diha kang Kristo. Sa dihang si Adan gibuhat, bisag ang iyang itsura kay sama sa usa ka hamtong katawo. Sama ra gihapon siya sa usa ka bata nga baguhay lang nga gipakatawo. Kung atong paghisgutan ang iyang kahibalo, sama ra kini sa usa ka bag-o nga computer nga wala pay mga data. Sa ingon niini nga sitwasyon, si Adan nagsugod og kuhag mga kaalam direkta gikan sa Dios. Siya nakakatun mahitungod sa Dios, sa espirituhanong kalibutan, kamatuoran, pagkamaayo, kahayag ug daghang pang mga butang mahitungod sa espirituhanong kaalam. Lakip na ang kaalam mahitungod sa pagdumala sa tanang butang. Pagkahuman ni Adan sa pagdawat og unsaktong kadaghanon sa kaalam, siya kwalipikado na nga nagdumala sa tanan isip nga Ginoo sa tanang binuhat. Giingon sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 19, busag giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam ug gidala niya sila gadto sa tao aron iyang nganlan. Bisag unsa ang ingalan sa tao sa matag usa kanila mao na ang ngalan niini. Karon, bisan ang pinakamaayo nga avian scholar kay dili makahimo sa pagmemorya sa tanang ngalan ug mga kinaiya sa tanang mga langgam sa kalibutan. Apan si Adan kay balo sa tanang mga kinaiya ug ekolohiya sa tanang dili lang ang mga langgam kundi apil na ang tanang mananap aron nga iyang kining insaktong mahingananlan. Sa ingon ni ining kahibulungang kaalam ug kinaadman, si Adan ug Eva na naghan pinaagi sa pagpanganak sa daghang mga bata. Giingon sa Genesis Kapitulo 1, versikulo 28, ug ipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Ang kamatuoran nga si Adan ug Eva nanganak og daghang mga anak ngadto sa tanan sa Eden kay makita diha sa Biblia. Sa katunga sa bersikulo sa Genesis Kapitulo 3, bersikulo 16, umingon siya sa babae, dugangan ko ang imong kalisdanan inig panangkon mo ug ang kasakit nga imong bation inig panganak nimo. Apan bisan pa niini, mangandoy ka gihapon sa imong bana ug siya maoy magbuot kanimo. Ang parte nga nag-ingon pagadaghanon ko sa hilabihan kayo nagpasabot nga si Eva nanganak na sa una. Aron nga ang bata mo gawas ang batang kinahanglang mo inat, maong naagoy sakit. Apan sa wala pa ang tunglo ang sakit kay gamay ra. Pero pagkahuman ato ang Dios miingon nga mograbe na kini. Mao nang karon sakit na kaayo ko mga anak. Apan sa kamatuoran kini nga kasakit sa pagpanganak kay makuhaan kung ang babayi tangtangon niya ang iyang mga sala ug mahimong sangtipikado. Sa kaso sa atong mga babaeng membro sa atong simbahan nga naningkamot nga mahimong sangtipikado ug nagkinabuhi ug maayo nga Kristohanon nga kinabuhi, aduna sila'y maayo ug sayon nga panahon sa pagpanganak. Pagkahuman nilag dawat ug pagampo uban sa pagtuo sila nakaanak sa mabura nga panahon nga walay kaayoy gibati nga kasakit. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, ang tananan sa Eden kay usa ka lugar nga walay sakit, katiguangon o kamatayon.
Taas kaayo nga panahon ang mga nanglabay sa dihang sila Adan ug Eva nagpuyo sa maong tamnanan nga nanaghan pag-ayo ang mga tao. Sa pagsulti nga ang historya sa pagkultibar sa mga katawhan kay mikabat sa 6,000 katuig, ang 6,000 katuig wala na magsugod sa panahon nga gibuhat si Adan kun dili nagsugod kini sa dihang sila gilabay dinhi sa kalibutan. Dili maihap ang panahon nga milabay sa dihang si Adan gibuhat hangtod sa siya nakasala. Sa kataas ani nga panahon si Adan nakatagamtam sa grabe nga awtoridad isip nga Ginoo sa tanang binuhat ug wala gyud siya'y nakulangan. Apan sa dihang gibutang sa Dios si Adan sa tamnanan sa Eden aron mabuhi, iyang gidid-an si Adan sa usa ka butang. Dili siya dapat mukaon sa kahoy sa kaalam sa maayo ug dawtan. Sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 16 hangtod sa 17 kay nag-ingon, giingnan niya ang tao, makahimo ka sa pagkaon sa mga bunga sa tanang kahoy sa tamnanan, gawa sa kahoy nga naghatag sa kahibalo unsay maayo ug unsay dawtan. Kumukaon ka niini, nianang adlaw mamatay ka gayud. Ang mga anghel gibuhat aron sa pagtuman sa sugo sa Dios sa walay kondisyon. Apan sa mga tao gihatagan sila sa Dios sa kaugalingong pagbuot o free will. Ang mga tao mahimong mutuman o dili mutuman sumala sa ilang kaugalingong pagbuot. Pagkahuman sa taas nga panahon nga ng labay, wala na gibutang nila Adan ug Eva ang pulong sa Dios diha sa ilang hunahuna. Uban ang ilang kaugalingong pagbuot o free will, sila mikaon gikan sa kahoy sa pag-ila sa maayo ug sa dawtan. Hangtod sa si Adan ug Eva mikaon gikan sa kahoy, ang bitin adunay importante kaayo nga papel. Ang kontra nga yawa og si Satanas miingtigar sa bitin nga ilaron si Eva. Karon kadaghanan sa mga tawo kay makabatig kaluod kung sila makakita og mga bitin. Pero dili man kay ang mga tawo dili gyud ganahan og bitin sa sinugdanan. Katong sa panahon nga sila namugna, ang mga tawo nagsugod sa dili nga ganahan sa bitin tungod kay ang mga tawo nangadto na sa dalan sa kamatayon tungod sa bitin. Sa kamatuoran ang bitin sa wala pa kini natunglo kay dili man luod o idlas. Sama sa ubang mga binuhat sa Dios sila kay maanyag usab ug adunay maayo nga itsura. Ang itsura sa karon nga mga bitin kay mauna ang itsura nga nibati tungod kay gitunglo sa Dios. Pagkahuman niini ilaron si Eva. Ang bitin dili ra ingon nga maanyag apan wais usab kaayo. Ang wais sa lain pang pulo nagpasabot nga naan kini kinaadman aron sa pagkuha sa mga kasing-kasing sa tawo. Ang bitin kay wais mong iyang napahimuot si Eva ug nakuha ang iyang kasing-kasing. Maong sa dihang gisulayan niya sa bitin sa pag-ilad murag si Eva wala na nagbinantayon. Sa dihang ikaw nagkinabuhi og Kristohanon nga kinabuhi sa kadaghanang mga kaso, ang kontra nga yawa og si Satanas kay mutintal sa imo aron nga ikaw makakumitar og mga sala pinaagi sa kadtong mga suod nimo. Kung ikaw matintal pinaagi sa imong mga pamilya, mga higala o sa imong mga hinigugma, ikaw mapalayo sa kamatuoran tungod nila. Sa dihang gitintal ni Satanas si Eva, gigamit niya ang bitin nga mo'y suod ni Eva. Usa ka adlaw ang bitin nangutana sa babayi. Ang Dios miingon bagyo dili ka dapat mokaon sa bisan unsang kahoy sa tamnanan ug ang babayi mitubag. Mahimo may makakaon og prutas sa mga kahoy sa tamnanan. Apan ang Dios miingon tuod dili ka dapat mokaon sa prutas gikan sa kahoy nga naa sa tunga sa tamnanan ug dapat dili usab ka mohikap niini kay kun dili mamatay ka. Ang Dios klaro nga miingon gyud dili ka magkaon niini kay sa adlaw nga mokaon ka niini mamatay ka gayud. Iyang gilisan ang pulong sa Dios nga murag na mahimo o mahimong dili siya mamatay sa pagkaon niini. Kun dili ato tipigan sa atong nahuna ang pulong sa Dios apan usbon kinisama niini sa yunta nga tintalon ni Satanas sa sunod. Ang mando sa Dios kay dili usa ka butang nga mahimong tumanon o dili tumanon. Kung kita motuman, kita makadawat og kinabuhi apan kung kita mosupak, kita malaglag sa kamatayon. Pananglitan, kung ang Dios maingon ibalaan ang adlaw sa igpapahulay, kinahanglan nga ato kining tipigan sa atong kasing-kasing ug tumanon kini sa atong kinabuhi. Kung usa magabalaan sa ipagpahulay panagsa sa ubang Domingo, apan dili usa motuman sa laing Domingo base sa kaugalingong unahuna, dili siya mahimong maluwas. Sa dihang giusab ni Eva ang pulong sa Dios sama sa iyang gibuhat, ang bitin nakasulod niini. Ang bitin miingon, dili gayud kamo mamatay. Kay nahibaluan sa Dios nga sa adlaw nga kamo mukaon niini mga buka ang inyong mga mata ug mahimo kamo nga sama sa Dios nga mahibalo sa maayog sa dutan. Sa gibarugan ni Eva dili mas gani siya gusto nga mukaon gikan sa maong kahoy tungod kay gidid-an kini sa Dios. Apan sa dihang iyang gidawat ang pagtintal sa bitin gusto siya nga mahisama sa Dios. Maong sa dihang siya mulantaw sa kahoy lahi na kaayo ang paglantaw niya niini. Tungod kay naukay ang iyang kaibog sa mga mata ang kaibog sa unod ug ang garbo sa kinabuhi. Ang prutas nahimong maayong kanon ug makalipay sa mata ug kini nahimong takos nga tinghuhaon aron nga makakuhag kinaadman. Maong iyang gipanabas-tamasan ang balaod sa Dios ug mikaon sa maong kahoy ug naghatag pagyud sa prutas ngadto sa iyang bana si Adan aron mokaon niini. Sama ra usab kini sa imuha.
Pananglitan. Sa dihang gusto ka nga motuman sa pagbalaan sa igpapahulay, wala kay tinguha nga moadtog piknik o motanaw sa TV sa adlaw sa Domingo. Apan mitungha ang imong mga higala o gitintal ka nga nag-ingon nga pakuyugon kanila sa piknik didto sa usa ka nindot kaayo nga lugar sa katapusan sa semana. Dayon kinahanglan nga imo gid kining papahawaon nga tentasyon. Kung imo kining dawaton sa imong kasing-kasing daghan na kag klase-klase mga nahuna nga nagdala sa Domingo ug ganahan ka nga makakita og maanyag nga mga talanawon ug uban pa. Mahimo nimong madawat ang tentasyon ug supakon ang Domingo. Mahimo kining dako nga bungbong sa sala tali nimo ug sa Dios. Ang resulta sa pagsupak ni Adan ug Eva sa mando sa Dios, ang pulong sa Dios nga nag-ingon nga mamatay gayud ka, maamguhan nila kini. Sumala sa balaod sa espirituhanong gingharian diha sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23. Nga ang bayad sa sala kay ang kamatayon. Kinahanglan nga ilang bayaran ang bayad sa ilang sala. Of course, wala diha nga namatay dayon si Adan ug Eva sa dihang sila mikaon gikan sa maong kahoy apan ang pulong sa Dios nga nag-ingon, mamatay ka gayud kay dili ra mahitungod sa pisikal nga kamatayon. Nagpasabot kini sa mas orihinal nga kamatayon, nga ang maong kamatayon sa espiritu. Ang atong lawas nga makita kay usa lamang kabayanan sa atong espiritu ug ang mas importante nga mga butang para sa mga tawo kay mao ang espiritu ug kalag nga naa sulod sa lawas. Ang espiritu sa mga tawo kay mabuhi pinaagi sa pagdawat ug kinabuhi gikan sa Dios pinaagi sa komunikasyon diha niya. Apan pagkahuman ni Adan nga mahimong makakasala, dili na siya makakomunikar sa Dios. Mao nga mga tawo kay napalayo sa Dios. Ang kontra nga yawag si Satanas kay mao ang miangkon sa mga tawo ug mao'y hinungdan nga sila mikumitar og mga sala nga mao'y modala nila sa impierno. Bisag ang lawas mamatay, madugta ug mawala, ang mga espiritu sa mga tawo kay dili gayud mawala. Mao nga espiritu nga makatagamtam sa panghakturay nga silot didto sa impierno. Tungod sa sala ni Adan, dili ra si Adan nga nagtunglo, apan lakip na ang tanan niyang mga kaliwat na himong makakasala sama kang Adan ug apil usab sa kamatayon. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, dili ra mga tao ang nahimong tinunglo tungod sa sala ni Adan. Ang tanang butang sa kalibutan nga naubos sa pagkontrola ni Adan kay natunglo usab. Sa Genesis kapitulo 3 bersikulo 17 kay nag-ingon, unya miingon siya sa lalaki, tungod kay nagpadani ka man sa imong asawa ug mikaon sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo, mahimong tinunglo ang yuta tungod sa imong gibuhat. Maghago ka pag-ayo sa tibok mong kinabuhi, una pa kini muhatag og igong abot alang kanimo. Sa wala pa, igura sila mokuha gikan sa mga kahoy nga namungag abunda nga mga prutas. Pero karon tungod kay ang yuta kay natunglo ug mopatubog mga tunok ug kadyapa, si Adan kinahanglan nga maghago ug mopatulog singot aron nga siya makakaon. Usa pa, sa maong tinunglo nga yuta daghang mga sakit ug makadaot nga mga organismo ang nabuhi, nga wala pa unta sa una. Ang mga tawo nagantos usab sa mga pagsulay ug mga kalisdanan nga gidala sa kontra nga yawag si Satanas uban sa mga tinunglo nga mga butang sa kalibutan, ang bitin labang tinunglo. Ug ang Genesis kapitulo 3 bersikulo 14, ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin, tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karong magkamangka na pinaagi sa imong tiyan ug magkaon ka nag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Kita na ba mong bitin nga mokaon og balas? Ang mga bitin mabuhi sa mga ilaga, baki langgam ug insekto. Diri ang bitin espiritual nga napasabot sa kontra nga yawa og si Satanas, ug ang abog nagrepresenta sa mga tawo nga gibuhat gikan sa abog. Ang pasabot sa bitin nga mukaon ug abog nagpasabot sa kontra nga yawa ug kang Satanas nga mao'y mukuha sa mga unudnon nga mga tawo isip nga ilang mga pagkaon nga magdala ngadto kanila sa pagsulay, kalisdanan ug mga katalagman. Sama sa giingon kadtong mga nagkumitar og mga sala ug nahimong kurap sa unod kay mao ang naganto sa daghang klase nga mga kasakit ubos sa pagkontrol sa kontra nga yawa og si Satanas. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, sa makadiyot na kung gihisgot sa sinugdanan sa mensahe karon sa dihang sila makabati mahitungod kang Adan nga nagkumitar og sala, ang mga tawo mahimong adunay mga pangutana mao kini. Nganong ang Dios gibuhat man ang kahoy sa pag-ila sa maayo ug daotan sa sinugdanan pa lang? Kung wala to gibutang sa Dios ang kahoy didto, dili unta makakaon si Adan adto. Dayon dili unta siya makakumitar og sala aron usab dili siya makadawat sa silot sa kamatayon. Ang Dios na sayod gayud nga si Adan mokaon ini ug iyang gihigugma si Adan pag-ayo. Pero iya gihapon gibutang ang kahoy didto. Unsang rason? Sa dili nga pagistorya gibutang sa Dios ngadto ang kahoy sa pag-ila sa maayo ug datan aron hatagan og tinuod nga kalipay si Adan. Palihog pamati og tarong sa pasabot niini. Ang tananan sa Eden kung asa si Adan nagpuyo kay usa ka maanindot ug malinawon nga lugar nga walay kulang. Si Adan nga nagpuyo ani nga tamnanan kay malipayon kaayo dili ba? Dili siya malipayon. Mas impunto nga pagistorya dili siya makabatig bisan unsa sama sa kalipay. Tungod kay kini wala gyud siya naka-eksperyensya sa kasub-anan nga mao ang kabaliktaran sa kalipay.
Si Adan wala gyud nakasinati og mga sakit, kamatayon o aksidente sa tamnanan sa Eden. Mao wala gyud siya naganto sa bisan unsang kasub-anan o kasakit tungod sa atong mga butanga. Of course, sa dihang gi-explain sa Dios sa iya kung unsang kasub-anan iya kining masabtan sa iyang nahuna. Apan hangtod nga siya nga mismo ang makasinati niini, dili siya makaamgo sa iyang kasing-kasing kung unsa gyud kasakit ang kasub-anan. Aron nga ang mga tawo makaamgo sa tinuod nga balor sa usa ka butang, kinahanglan usas nga ilang maeksperiensyahan ang kabaliktaran sa usa ka butang aron nga sila makakaton sa relativity sa duha ka butang. Atong ibutang nga wala gyud siya makasuway sa mga nga masakitan sukad sa iyang pagkatao. Dayon, dili nimo mabati sa imong kasing-kasing kung unsa gyud kasakit o kasubo ang masakit. Bisag unsa pa nga eksplanasyon ang imong madungog, kung ikaw makakita sa uban nga nagantos gikan sa mga kasakit, ikaw mahimo nga makabati apan dili gyud nimo mabati ang kasakit gumikan sa mga balatian. Kining klase nga tawo kay adunay gamay nga pagpasalamat sa iyang maayong panglawas. Apan kung ang usa ka basko nga tawo masakit, siya makaamgo kung unsa ka importante sa kahimsog sa kinailaman sa iyang kasing-kasing ug siya mahimong mapasalamaton sa iyang kahimsog. Sama na siya sa tanan. Katurang nagantos sa kagutom ang tinuod nga mahimong mapasalamaton para sa mga bunda nga pagkaon. Ay hara kung dunay daotan nga kita makaamgo nga ang pagkamaayo kay maayo gayud. Ay hara kung adunay kangit-ngit nga kita makaamgo kung unsa kabilinon ang kahayag. Kung wala na ang kapobrehon, dili ta mapasalamaton sa atong kadato. Kung walay pagdumot, dili ta makahibalo nga nindot di ay ang gugma. Si Adan nga nagpuyo sa tamnanan sa Eden nga wala bisag unsang kasub-anan kay wala gyud makaamgo sa iyang kalipay. Tungod kay wala gyud siya makakita sa kamatayon, wala gyud siya makasabot sa iyang kasing-kasing kung unsang pasabot sa Dios nga iyang giingong mamatay gayud siya. Gihigugma pag-ayo sa Dios si Adan ug gihatagan niya siya sa tanan. Apan si Adan dili gyud makapasalamat sa Dios sa kinalaman sa iyang kasing-kasing. Apan pagkahuman niya kaon gikan sa kahoy sa pagkahibalo sa maayo ug daotan ug nagpahawa sa tamnanan sa Eden, ang tanan kay nausab. Sa dihang si Adan hanglan nga nagmupuyo sa tinunglo nga kalibutan, nagantos na siya sa mga kasakit gikan sa daghang mga butang nga walas niya masayring kaniadto. Sa pagkasinati niya sa mga kagutom, kakapoy, katugnaw, kainit, kamatayon, panagbulag, kasub-anan ug mga kasakit tungod sa mga sala, si Adan nakaamgo na kung unsa siya kamalipayon sa dihang naa pa siya sa tamnanan sa Eden. Mga kaigsunan ko diha kang Kristo, kung mga tao mabuhi nga wala nakabati sa tinuod nga kalipay, unsa may katuyuan sa ilang mga kinabuhi bisag sila adunay haruhay nga kinabuhi. Hinuon, bisag kita moantos sa makadiyot, kung kita makaamgo sa kalipay pinaagi sa mubo nga pagantos, kana nga kinabuhi kay mahimong halagdon sa nga parte sa kinabuhi. Ang mga pisikal nga mga ginikanan kay wala mipadako sila mga anak nga naara sa sulod sa balay. Bisan patuod ilang gigugma ilang mga anak pag-ayo. Gawas sa balay naa ang tentasyon sa daotan nga mga barkada ug mga delikado nga panghitabo sama sa traffic accidents ug mga manakod nga mga sakit. Apan tungod kay ang mga bata mahimong tinuod nga hamtong ay hara inigong kahuman ug adto sa eskwelahan ug pagkasinati sa katilingban, ipadala sa mga ginikanan ng ilang mga anak ngadto sa kalibutan. Sama ra usab kini sa Dios nga Amahan. Ikaayo kini kung si Adan makaamgo sa kalipay diha sa iyang kasing-kasing ug magpasalamat sa Dios, isip nga anak nga nahigugma sa Dios. Apan dili sama sa Dios nga magbubuhat, ang binuhat sama sa tao dili makaamgo sa relativity sa mga butang kung dili siya makasinati niini. Mao nang gibutang sa Dios ang kahoy sa kahibalo o sa maayog daotan aron nga makasinati ang tawo og kasub-anan ug kasakit. Aron nga tinuod gayud siyang makasabot sa relativity. Dili lang kutob sa iyang hunahuna. Apan wala kini nagpasabot nga gigiyahan sa Dios si Adan nga magkumitar og sala. Gitugutan ra sa Dios si Adan nga mopili gamit ang iyang kaugalingong pagbuot o free will. Si Adan ni kaon nagyudgikan sa kahoy sa kaybalo uban ang iyang kaugalingong pagbuot ug ang katawhan mianto sa tanang klase sa kasakit sama sa katugnaw, kainit, sakit, kapobrehon, kagutom, pakigbuwag, kawadon ug kamatayon. Sa dihang kita moadto sa langit ng gingharian pagkahuman natug agi sa proseso sa kultibasyon sa mga katawan dinhi sa kalibutan, diin kita nagantos, kita makaamgo kung unsa kaanindot ang kinabuhi sa ginghariang langit. Atong mabati sa ilalom sa tong kasing-kasing nga ang langit nung gingharian, di walay sala o kasubo, kay manindot kaayo tungod kay kita nakasinati na sa mga sala, sakit, kasubo o kamatayon dinhi sa kalibutan. Kita magpasalamat sa Dios sa kailawman sa tong kasing-kasing tungod sa paghatag kanatog manindot nga langit nung gingharian aron kita mabuhi sa kalipay panghangturay. Sana nga adlaw bisag sa taas nga panahon dili ta negatibo mausab sama kang Adan nga wala makahimo sa pagtipig bisan sa pulong sa Dios diha siyang hunahuna. Tungod kini kay kita wala ra ingon nga nasayod isip sa kaalam sulod sa atong hunahuna kung dili kita mismo nakasinati na niini sa relativity.
Kita klaro nga nasayod nga ang langit nung gingharian kay maayo kaayo. Busa dili ta mabag-o sa dagan sa panahon apan kun dili ang atong gugma ug pagpasalamat kay modako pa pag-ayo. Mga kaigsunan diha kang Kristo. Si Adan nakasinati sa kasubo tungod sa pagkaon gikan sa kahoy sa pagkahibalo sa maayo ug dawtan. Siya nakaamgo dayon kung unsa ka malipayon sa iyang kinabuhi ngadto sa tamanan sa Eden. Apan sa dihang siya nakaamgo niini siya sa usa ka makakasala. Ang iyang komunikasyon sa Dios kinaputol na ug ang iyang espiritu kay patay na. Dili na siya makabalik sa tamanan sa Eden o makabalik sa iyang daan nga malipayon nga kinabuhi. Dili lang sa Adan ug Eva apan lakip na ang tanan nga mga kaliwat kay na destino nga makadawat og silot sa kamatayon isip nga mga makakasala. Karon, unsa may atong mabuhat niini? Unsaon man nga kita mapakataw isip nga mga katawhan nga mga makakasala nga makaikya sa silot sa kamatayon. Ang Dios sa sinugdanan nasayod nga si Adan mukaon gikan sa kahoy sa pagkahibalo sa maayo ug dawtan ug mokumitar og sala. Maong sa wala pa niya gibutang ang kahoy sa kahibalo sa maayo ug dawtan, giandam na daan sa Dios ang dalan sa kalawasan alang sa mga katawhan. Iyang gipapreparar ang dalan sa wala pa nagsugod ang kapanahon aron aluwason ang mga katawhan nga makakasala gikan sa silot sa kamatayon nga dili supakon ang balaod sa espirituhanong kalibutan. Unsa dayon ang kini nga maong dalan sa kaluwasan? Sultihan ko kamo mahitungod niini sugod na sa sunod nga sesyon. Mga kaigsuonan ko diha kang Kristo. Karon nakasabot na ba mo kung anong gibutang sa Dios ang kahoy sa kahibalo sa maayo ug dawtan? Kung ikaw nakaamgo sa kabubuton sa Dios sa pagbutang niya sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dawtan, dili nimo mapungan nga mudayig sa katingalahang probidensya sa Dios. Ikaw natural nga magpasalamat sa Dios tungod sa iyang gugma sa paghatag sa og oportunidad nga makadawat tag panghangturay nga kalipay. Kadtong nakaamgo sa maong kamatuuran o adunay paglaom sa langit kay adunay pagpasalamat og kalipay lamang. Bisag unsa pang klase sa kinabuhi ang naa nila aning kalibutan na. Maong sa ikaduhang Korinto kapitulo 4 bersikulo 17 hangtod sa 18 kay nag-ingon, og kining gamay og lumalabay nga kalisdanan nga among giantos naghatag kanabog labihang kadako ug walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa sa mga kalisdanan. Kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita, kundi sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita dili mulungtad og dugay apan ang mga butang nga dili makita kay walay katapusan. Bisag unsang kabalaka o mga kasakit ang atong pag-antuson dinhi sa kalibutan kadiyot ra gyud kini para kanato. Pagkahuman sa kini nga kinubuhi atong matagamtaman ang mahimayaong langitong gingharian ug panghaturay nga kalipay hangtod sa hangtod. Hinaot ko nga imong maamguhan ang gugma sa Dios nga gustong muhatag sa atong tinuod nga kalipay. Busa akong giampo sa ngalan sa Ginoo nga ikaw makapanigabuhi ug Kristohanong kinabuhi uban sa nagawas-awas nga kalipay uban ang imong pagpasalamat sa Dios ug paglaom sa langit. Amen.